Maing buntag, maing odto, may gabi sa tibok nga kalibutan, sanglit kini ato broadcast, malabay man sa gamanan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa Facebook sa tibok kalibutan, live usab kita karon sa tibok Pilipinas, pinagi usab sa GSAT, o live usab kita sa mga local stations sa TV, radio, o sa tanang Hope Channel sa tibok nga Pilipinas. Bueno, ako nga dako nga pagtaod sa itong mga kadakuan sa South Philippine Union Conference Seventh-day Adventist, ilalom sa pagdumala sa atong pinangga nga Presidente Pastor Roger Caderma, at usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares, so usab kang Sir Chimwell Almocera ang ato usab nga pinangga nga Treasurer. O dako ang atong kalipay nga diin gatag usab ang Dios. O gigayon nga last week sa Thursday wala kita makahimo sa pag-live kundi replay lang tungod kay aduna kita gitambungan nga forum dito sa Ayas, no? So ato sang i-welcome ang tanan nato nga mga viewer. Bueno, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo magamputa. Daghang salamat ho Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugma. Kami nagahangyo nga ang balang spiritu magauban kanamo nining nga puntuha o hulamo na mo ang imong kaalam, masabtan namo ang imong pulong. Panalingin ni ang tanan televiewers kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So hopefully nga naanak ka mo diya sa kanginan o makita man yung mga number diha sa screen, itawag lang na mga pinangga o tagaan na itong panahon ang inyong mga pangutana. Okay, na din si Marcos Antonio Zam, maying hapon ni mo diha sir. O si Lia Makabuhay Abalye sa Malaysia. O nasab si Arian Orohojas. O si Ritoya Nano Jr. Mayong hapon Pastor Astco, Lucas 18, unsay pasabot ana Pastor pwede na makaon bisan unsa og 2 Pedro 2:4 na imperno Pastor. Kay ato na siyang tubagon ato sa ning basahon ang uban diri. Na dinhi si Ling Cornejo watching mayong hapon Pastor, watching from Kidapawan City. Nasab si Palasiela mayong hapon Pastor, watching diri sa dito Kalan Iligan. O nasa din si Edwin Maybano, mayang hapon Pastor, watching from Dubai. Mato pa niya din Pastor, na ako'y pangutana kanibang suicide, Pastor, bawal ba jud ni sa atong mga asang nga nagpakamatay na pinugos? Salamat Pastor. Nasa din ato nang tubagon niya, no? Ana si Lia Makabuhay Abali, mayang hapon Pastor. Minaw na po diri watching from Malaysia. Merlin Lapinig Jurek, good afternoon Pastor. Pastor Chris, to God be the glory. Watching from Jijo Korea. Niya sabi niya itong igsoon si Rami Hirong. O niya din si Christopher Torregusa Baay. Niya sabi niya si GM Sadja. I think, okay, mayang hapon Pastor, watching from Pasay City. Juyal El Saburi, mayong hapon Pastor, always watching in Qatar. Niyasab din si Juyal El Saburi, mayong hapon, okay, Qatar. Ati Chere, mayong hapon ni mo diha. O Ritoya Nano Jr., okay Pastor, asaman una na iglesia sa Israel ba o sa 31 ad pa? Gigi Limong, ato usab nga station manager din sa gitawag nato og Western Mindanao Conference, no? Mayong hapon nimo diha uban sa inyong communication director o usab sa inyong administrator. Juvenal Apa, nasab si Andy Daniega, mayong hapon from Mandawi City. Og mato pa ni Ate Cherry, mayong hapon Pastor Chris. Minaw na pud ko watching Dubai lunchtime 1 PM. Og nasab din si Nabas Ondoy, taga Kidapawan, Kibawi. Okay? Niyasab din si Shirley Apang, wow, good afternoon Pastor, watching from Malaysia. Okay, og salamat mga pinangga. So, bueno natay caller, first caller na to, atong dawaton. Caller, go ahead, palihog. From Capiz, Pastor. Okay. Ang pangutana Pastor, ngano kunong na ay special resurrection baka itong pagkamatay ni Ginoong Hesus bitaw? Okay. So, ang tubag ana igsoon nganong na special resurrection tungod kay na may mabasa sa Biblia og kana atong gikaplag sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 51 og mao kini ang nakasulat sa Mateo 27. Matuban niya dinhi 51 sugod og tan-awa ang tabil sa templo ng Gilis
sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos og ang yuta mikurog og ang pangpang nga sipak og nangaabli usab ang mga lubong og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay. Okay. So, special siya in the sense nga naas balang kasulatan ug dili man nato ni matawag igsuon nga general resurrection kay ang general resurrection dito na mahitabo igsuon after millennium apan usa ka ni ka resurrection igsuon human namatay si Jesus Christ og na banhaw og adunay mga gitawag sa ubang theologian igsuon nga mga first fruits no nga diin nangamatay unya nabanhaw. Balik kanimo igsoon. Shoot imoy kaduha nga pangutana. Go ahead. Wala na kay kaduha nga pangutana? Anyway, naman na sa balang kasulatan og dili man nato na manigar og wala man tagatudlo dinhi kung walay mabasa sa balang kasulatan kay ang atong basihanan na nigsuon kay nirmanggong sumala sa pagtulunan sa Biblia, sumala sa mga masabot sa Biblia og sumala usab sa mga pagpadayag sa Biblia. Okay? Daghang salamat igsuon diha, no? Arita sa kang Rito Yanano, mayong hapon pastor, ask ko Lucas 18. Unsay pasabot ana pastor, pwede na mokaon bisan unsa og 2 Pedro 2:4 na impierno pastor. Okay. Lucas 18 atong unahon ang Lucas 18 kung unsay matumpan niya unsa kun ibut pasabot niya na og ato ni siyang ipasabot pinaagi resab sa balang nga kasulatan. 8 nagingon. Sa diha nga mahisulod na kamo sa usa ka lunsod og pagdawaton kamo nila kumaon kamo sa bisan unsa nga ilang idulot kaninyo. Okay? So ang iyang punto din igsoon, kumaon kamo sa bisan unsa nga idulot kaninyo. Usahay igsoon kani ra bang bersikulo sa Biblia atong i-apply usahay sa atong konteksto. Usahay atong i-apply sa atong kagalingon nga pagpanabot, no? Kung pananglitan kinisad nga punto idalon ni dito sa mga cannibals no kaniadto I don't know kung napabay nasod karon nga cannibals kay sa atong nabantayan nga do na may katapusan apan na educate na pero kung kini nga bersikulo igsoon didto ni siya basahon sa ilang nga kagalingon lugar so adunay posibilidad nga mukaon usab og tao. So mamagani igsoon nga ang atong pagtuon sa balaan nga kasulatan igsoon dili sumala sa atong konteksto, dili sumala sa atong kagalingon na sabtan apan pinaagi sa unsa sa nasabtan sa balaan nga kasulatan. Ug unsa may nasabtan sa balaan kasulatan atong hibaw igsoon nga dito sa Middle East igsoon daghan ang dili mga pangaon ug baboy labi na usab sa Israel, no? Unya atong makaplagan diri nga ang mga apostoles mo gisgutan diri og nahibalo kita nga ang apostoles dili gina sila pangaon og baboy. So kining word nga bisan unsa, no? Kumaon kamo sa bisan unsa nga ilang igadulot niini atong makaplagan nga dili kini mao ang baboy o naapil ang baboy dinhi. Kay kung imo ganyan tan-awon igsoon ang nyubi, ayuhan ninyo ang mga masakiton didto og sulti sila ninyo nga magaingon ang ginharian sa Dios aniya nahiduol na. So nagisgot siya og ginharian sa Dios. Og diha sa ginharian sa Dios og imo makit-an nga nag-encourage nga kung magakaon kamo o magainom kamo o bisan unsa nga inyong pagabuhaton, buhatan ninyo kung makahimaya ka na sa Dios. So sa ato pa, kanang word nga bisag unsa, dili bisag unsa, nga aduna apil diha ang dili makahimaya sa Dios. Lisod bang kaayo pag iyo bisag unsa, apil ang dili makahimaya sa Dios. So pag iyo nga bisag unsa, kanang mga butang nga atong nasabtan, ma-apply sa Biblia, nga apil ang makahimaya sa Dios. Dili to apil ang dili makahimaya sa Dios. Atong tanawon, unang Korinto Kapitulo 10, versikulo 31, adunay gipahayag ang Biblia. Busa kung magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. So kumingon tag bisag unsa, apil ba ang dili makahimaya sa Dios? Kay kung imong tan-aw ng Lucas 10:8 igsoon, wala man tay nabasa dinhi nga apil ang dili makahimaya sa Dios. So atong makaplagan nga ang Biblia nagisgot nga buhaton bisag unsa kanang makapahimaya sa Dios. Question, makamahimaya man na sa Dios kung mukaon ka sa mga butang nga mga maugaw. Bueno natay ikaduhang caller. Ikaduhang caller, go ahead palihog. Hello, pangutana pastor kanang sa Genesis 1:28 di bagi buhat ang tao sa Dios. Ang
di ba tulo na sila pastor ang ang Trinity. Ang pangutana pastor kanang sa Genesis 11:7 diingon diya nga mga rekita lagayo nato ang Tao. sila pastor. Pinulungan sa tao. Oh, so unsa imong pangutanig son? Sa Genesis 11 versikulo 7 nagingon niya pangari ka mo mga naog kita. Kinsa may kauban sa Dios paglaogay sa sunultihan manulunda ba o ang iyang pagka-Trinity. Okay, daghang salamat. Wala man tay mabasa dinhi nga sa pagsulti ni Ginoong pagsulti ani dinhi sa Dios. Wala maghisgot diri nga naay manulunda. Kung huruto nimo og basa dinhi sa Hesus 11, unya mustap kani sa city, walay masabot dinhi igsuon nga kining pag-ingon sa Dios buhat o kaning mga naog ta og lahugayon nato sila, wala tay nabasa dinhi nga kini nagtudlo sa manulunda ang iyang kauban. Okay? So dili manulunda ang iyang kauban nini. So ang gigamit dinhi lahugayon ta og kato imong giingon sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 nga buhato nato ang tao sama sa atong dagway. So sa ato pa sobra sila sa usa. Og atong nahibaw-an nga kini mga puntuhan mismo gani sa Genesis 1 makaplagan man nato dinhi ang tulo ka mga persona. Okay? Kung imo tanawon Genesis 1 nagingon diri. Okay, basahon nato nagingon diri. Uno, sa sinugdang gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. 2, ug ang yuta awaaw ug walay sulod, ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kailadman, ug ang Espiritu sa Dios nagalihok. So atong nakita nga mismo ang Espiritu sa Dios presente dinhi sa Genesis 1, ug ang Genesis 1 mao ang pagbuhat sa langit ug sa yuta. Okay? Unya, ato sa makaplagan, pag ingon din nga, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ato sa makaplagan din nga sa Juan 1:1, makita nato nga apil si Ginoong Hesus diha. Nga naman, ang Juan 1:1, nag-ingon din atong basahon ang Juan kapitulo 1 sa iyang bersikulo 1 ngadto sa 3. Sa sinugdan, mauna ang pulong. Okay? Ug ang pulong, uban sa Dios. O Dios ang pulong. So sa ato pa, ang Dios adunay uban. Kinsa ang uban sa Dios mo ang pulong. Usbong ko sa pagbasa. Sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, o Dios ang pulong. So sa ato pa ang Dios adunay uban nga mao ang pulong, ug ang pulong mao ang Dios. Kaya ba ito man siya? Ingon siya dinhi, kinis ingon siya uban ang Dios, ug Dios ang pulong. Mao gani nga kining pulong igsuon sa bersikulo 14 ug ang pulong nahimong tao. So sa ato pa kining pulong usa ka persona. So kuway sa unahuna sa uban nga ang pulong gikan sa baba. So naay namulong, naay pulong. Di man na mo. Okay lang unta kung wala gi-explain sa 14. O ang pulong nahimong tao. Meaning, sa ubang nga version dire, o sa ubang mga kapitulo, bersikulo igsoon, labi na sa Juan 18, 37, o tungod nini, ako nagpakatao. So kining pulong nga nahimong tao, laktod nga pagkasulti, matod ni Juan, nagpakatao. So si Kristo di ay ang gingon diha kauban sa Dios. Og tanaw na to kung siya gibuhat ni Kristo sa Juan 1, bersikulo 2 o bersikulo 3. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Tanang butang nangahimo pinaagi kaniya. Gani kung imong tan-awon ang Kolosas kapitulo 1, butang makita o butang nga dili makita nahimo pinaagi kaniya. Basahon ta. Siya mo ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibok nga kabuhatan, kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang diha sa langit o dinhi sa yuta, makita o dili makita, mga lingkuranan nga harianon o kagahom o pamunuan o pagbulutan, ang tanang butang gibuhat pinaagi kaniya. So balik ka Genesis 1:26. Pag yung buhaton nato ang tao, sumala sa atong dagway, kinsa madi ang kauban? Siyempre, ang Holy Spirit, gibasa nato sa bersikulo 2. O gato sang gibasa sa ubang mga biblical nga exposition diri nga ang anak sa Dios nagbuhat usab sa tao. Sanglit gibuhat man niya ang tanan. Falapig John.
So ang kuan pastor kana ang Genesis 11 bersikulo 7 dili dito kuan dili dito anghel. Wala man tayo mabasa diha nga na ang naianghel diri. Oh. Okay, so Mao, imo mao. masabot nga kining line of arguments sa Genesis 11 similar sa line of arguments sa Genesis 1:26. Therefore, kining duha managsama og makita nato nga pag-ingon nga niingon ang Dios lahugayon nato ang tao. So, imo makita kanang word lang daan nga word nga Dios gikan sa word nga Elohim. Plural na daan ng paghahisgot ni ana igsuon. Kay nga naman, kung mag-ingon magug ka igsuon og Elohim, ang singular form ana igsuon is Elwa, imo makita di igsuon nga kanang im in Hebrew when it is suffix, okay? Kay na may prefix suffix, it indicates gitawag nato plural form. Okay? Kung usay makita nato usay singular ang paggagamit sama sa word nga families. Okay? Families, ang singular is family. Pero kung bisan pa man nga ang word na family is singular, bungkago nimo na dili na matawag og family kung walay bana. Di matawag family kung walay asawa. Unsa na siya kung walay bana, walay asawa, ulit tao or dalaga. Ingana na siya, sumiyong gyud family ng bana ng asawa sa samang paagi ang word nga Elohim igsuon imo makaplagan sobra sa usa ka persona. Paday Nixon. Salamat pastor, maura to pastor. Daghang salamat usab nimo diha Igson no sa imong pangutana. So balik ta sa punto ni Nano Ritoya Nano o ang ikaduha niya nga punto ang ikaduhang Pedro 2:4. Atong tanawon ang iyang giingon nini sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 4. Okay? Abre ato mga linya, tawag mo ayaw mo og ulaw. Unya maka-follow up no kay atong gina-prioritize igsuon ang gitawag nato nga mga color. Okay? 2:4 na gyon dumuol kamo kaniya sa buhi nga bato nga tuod gisalikway sa mga tao apan pinili og minahal sa Dios. Okay, sorry. Ako nabasa ang unang Pedro. Ang iya ding gibutang ang 2 Pedro. 2 Pedro 2:4 na gyon kay kung ang mga manulunda wala kaluy sa Dios sa diha nga nakasala sila. Hinuon iyang gitambog sila ngadto sa impyerno o gibalhog ngadto sa mga lungib nga mangiob aron itagana hangtod sa pagpanghukom. So ang iyang pangutana dinhi igsuon nga hitungod sa impyerno nga matupan niya na ay impyerno pastor. Kay ang pagtulunan magud sa Biblia igsoon wala pay impyerno karon. Nga naman, ang impyerno igsoon mao ning yuta. Now, ingani mga pinangga, bueno natay color ato sa bugtuon no, balikan tani karon tudtod. Go ahead color palihog. Hello pastor. Padayon, palihog. Okay, pangutana pastor. Go. Hello. Padayon son. Okay, pangutana pastor. Kaning po ay about sa Balisa pastor. About sa Kapa. ha? Kapa. Karma? Sa papa? Padayon son kay murag di kay nako dili by 5x5 ang signal igsoon ang dating sa ako adire. Subliya mo pangutan igsoon palihog. Ako mo na pastor. Go. Oh. Ibrahim Jim. Jim Kalamba o Maramag Bukidnon. Padayon igsoon. Bakaling kapa ba sa kapa o kaya ba siya karon? Sa kapa? Oo. Nga unsay imong pangutan na may tungod sa kapa igsoon palihog. Nabalik ni pastor hotel man dito sa kuwasa mga business po niya na ba mo inter? Ni balik unya Okay na ba sa mo inter? okay na ba ang Okay na ba ta mga business mo inter karon sa mo enter balik sa kapa? Oo. Igsoon nagpabili ng atong circular nga gikan sa atong mga kanaguan nga kana siya usa ka butang nga gidili sa atong organisasyon. Unya ang katarungan mauna ang atong gipang-eksplikar dugay ng panahon. So, kibali, ingon nga Adventista del Sétimo Día, ato nang likayan ka ng mga butanga sa pag-apil anang mga butanga. Kay ang illegal sa gobyerno, dili mahitabo nga legal sa ato nga simbahan.
Okay? Padayon Igsoon, follow up. Okay, salamat po. Okay, daghang salamat usab sa imong pangutana Igsoon, no, abi kubag na human na issue sa Kapa. Mato pa nila nabag-o naman sad kuno ang ngalan. Pero kay nangutana man ka ang atong tubag ana Igsoon, ang illegal sa gobyerno dili mahitabo nga legal sa atong simbahan. Okay? O daghan mga Protestants nga ang ubang gay nagpakanaog na sa ilang mga circular, no? O ako pa post gani sa ako nga Facebook ana dugay ng panahon. Bueno, salamat ana Igsoon sa imong pangutana. Okay, balik ta sa pangutana diri sa asan ba to? Wa ba ko nawala? Oh, 2 Pedro 2:4. Ang punto ni Igsoon mo ni. Ang word nga inferno dinis sa Biblia, okay? Kay usay Igsoon dili nato isakto ang mga hunahuna nga naa sa Biblia, especially nga dili na nimo o ang gitawag nato og original. Kay ang original sa New Testament is Greek. Unya translator na ang nagsulat niini. Sometimes ang translator magkamali sa ilang mga translation. For example, kining 2 Pedro 2:4, kining word nga imperno Igsoon gitawag kini og Tartaros. Dili kini mao ang imperno nga naay 5 minutos ang nabilin alang sa atong first portion. Dili kini mao ang imperno nga kalayo nga gikan sa langit. Kay kumingon lugar ka nga mo ning imperno nya nay kalayo sa ato pa nay imperno eksistado karon dinhi sulod sa kalibutan. Mo ba na ibutin pasabot? Dili man nato na ma-reconcile sa Bible Igsoon. Na karon, unsa may nature sa gitawag natong imperno? Ang wala pay imperno karon Igsoon. Kay kining gisgutan nimo kung imong pagsabot aning Tartaros, mao ning imperno nga gakalayo, dili ni siya mao Igsoon. Okay? Now, kining kalayo nga imperno Igsoon worldwide ni dili ingon nga na-apart sa atong kalibutan kay sa pagsabot lugar sa nangutana part sa kalibutan. Okay, buino ato sang bugtuon kay natay caller go ahead palihog. Padayon Igsoon. Caller, go. Live na kay Igsoon. 1, 2, Sige. go. Hello. Padayon, go. Nakoy pangutana, Pastor. Padayon, Brother Daniel Garcisa sa Cotabato. Padayon nga, Daniel. Sige. Ang akong pangutana, yan ang nakapaminaw magod sa ako sa Aqua, sa broadcast sa Iglesia ni Cristo. Ang ilang pangatarungan nga si Cristo, tao. Okay. Dili Diyos. Unsa may kunani, unsa may tubagani. Ang tubagan na Igsoon, sa pag-ingon nila nga si Kristo tawa, gid sila masayop. Sakto gid sila. Kay naatay daghang mabasa niya na. Buhat Kapitulo 2, versikulo 22. Okay? Now, pag-ingon siya si Kristo dili Dios, mao nay sayop. Ngano mingon tag sayop, wala tay mabasa diha. Huruton nimo Biblia Igsoon gikan si Henesis ngadtos pinadayag, wa tay mabasa nga nagingon si Jesus Christ o si Kristo dili Dios. Wala tay mabasa diha. When in fact, naa tay mabasa nga si Kristo Dios. Atong tanawon, atong nagibalik-balik sa pagsulti. Roma Kapitulo 9, versikulo 5. Ado ni gipahayag ang balang kasulatan diri, mato pa niya. Okay? Iyon sa diri. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. So, klaro, tinaw, tataw, na tao si Kristo nga mao ang Dios. Pero watay mabasa nga nagingon na tao si Kristo nga dili Dios. Watay mabasa nagingon si Kristo dili Dios. Watay mabasa nagingon si Jesus dili Dios. Daghan inon tay mabasa ni sa Biblia nga si Jesus o si Kristo Dios. So problema na nila kung dili sila mutuo sa nakasulat sa balaang kasulatan. Correct ang pirmero nga si Kristo tao, apan kumingon nga si Kristo dili Dios, mo nay wrong usab dinhi sa Biblia. Padayon Igsoon. Ang kuan magod nila, ang stand magod nila, dili sila matuong si Kristo nagpakatao. Wala daw mabasa nga si Kristo nagpakatao. Naay mabasa Igsoon si Kristo nagpakatao. Ato basahan Igsoon. Okay, atong tanawon ang Juan 18. Okay, Juan 18. Daga bang class na mabasa dinhi? Juan na nagpakatao. Si Kristo gid mismo ang nagingon. Okay?
18:37 na yun. Si Pilato mingon kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag kaniya. Okay, si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo ako hari. Ingon ni Jesus. Unya atong padayonon ug unsay gisulti ni Jesus. Okay? Sumala sa giingon mo ako sumala sa giingon mo ako hari. Og alang niini ako nagpakatao. Si Kristo mismo nagingon, og alang niini ako nagpakatao. Gani na ilhanan din ni igsoon sa mga butang nga gitawag natog dili iya sa Dios. Nga naman, tungod kay naay mga nakasulat dinhi sa balaang kasulatan. For example, dinhi sa Juan kapitulo 4 sa iyang bersikulo 2 nagingon, inyong mahibaluan ang espiritu sa Dios. Pinaagi niini nga ang matag usa ka espiritu nga wala magaila si Jesucristo nagpakatao kini susbot magbasa aron maklaro igsoon. Inyong mahibaluan ang espiritu sa Dios pinaagi niini ang matag usa ka espiritu nga magaila nga si Jesucristo nagpakatao kini iya sa Dios. So, mo ni positive affirmative nga pagastorya ha. Positive nga pagistorya. Pero kung imo ni siyang i-negative igsoon, mo ni ang makasulat. Og ang matag siya ni. Og inyong mahibaluan ang espiritu sa Dios pinaagi niini ang matag usa ka espiritu nga magaila nga si Jesucristo wala magpakatao, okay? Kini iya sa Dios, kini dili iya sa Dios. Kana negative pagkasulti. Pero diri gid tas mabasa nga mao ang positive kayo nga pagkasulti. Matud pa sa nabasa diri, inyong mahibaluan ang espiritu sa Dios pinaagi nini nga ang matag usa ka espiritu nga magaila nga si Jesucristo nagpakatao kini iya sa Dios. Diba? Nganong wala man gitawag si Abraham nga nagpakatao? Nganong wala gitawag si Jacob nga nagpakatao? Nganong wala gitawag si Joseph nga nagpakatao? Si David nga nagpakatao? Si Solomon nga nagpakatao? Wala gitawag og nagpakatao. Nganong si Kristo gitawag nagpakatao? Og nganong si Kristo mismo nagingon nga, o ako hari, sumala sa imong giingon. Og tungod niini, ako nagpakatao. Juan 18:37. Balik ka ni Mason. Sa ato pa di ay, Pastor, wala gyud ka kuan, wala gyud ka nakabasa ang mga iglesia ni Kristo sa mga teksto nga nagpakatuo nga si Jesus Christ nagpakatao. Kay mao man na ang ilang nga kuan. Amo man na ilang stand nga walay mabasa nga si Kristo daw nagpakatao. Naamay da ato magibasa, di ba? Dili nga si Dios ang si Kristo, Dios kay tao gid daw. Okay. So, bakit problema na igsoon kay ila man na? Di na lang ko manghilabot sa ilang doktrina, sa ilang pagtulunan, sa ilang nahibaw-an. Kay sukwahi maning mabasa sa Biblia, sukwahi maning naa sa Biblia, kay sa ilang nahibaw-an. So kung unsay naa sa ilaha, di ilaha na wakoy labot ng sa ilaha. Ang importante diri ko sa Biblia. Okay, Daniel Garcia, salamat sa Cotabato. Pastor, napa isa. Sige, padayon, palihog. Si Juan, kanang kay Eli Soriano, nag-ingon siya nga wala pa'y tao daw nga nakasaka sa langit. Dili ba nga si Enoch tuwa naman sa langit? Unsa may sana to ani? Ako, uyan man ko ni Eli Soriano. Nga walay tao nakasaka sa langit. Kinsa man siya tao nakasaka sa langit? Gawas kan Jesus Christ. Naay mga tao karon nga naa sa langit, wala tong misaka. Gilalin. Lahi man ang word saka o lalin. Tama siya sa pag-ingon nga walay tao nga nakasaka. Kaya nga naman, gilalin man mismo kita. Makaadto tag langit, dili ta mo saka, kundi lalinon ta. Ako tanaw na at tumasaw na dinhi sa Hebreano kapitulo 11 sa bersikulo 4 nagyon. Okay? 5. Tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit. So si Enoch gilalin, wala ni saka, gilalin lahi ang word nga saka, lahi ang word nga lalin. Bueno igsoon, nakabsanta sa atong first portion. Balik pagtawag ko niya, human sa ato nga break.
May balik kita mga pinangga nga mga kahigalaan sa kanginan. Kung nga doon na mo ipangutana palihog, tawag lang, no? Aron taga na tuog pagtagad. Niya din si Christine Yagaw, salamat sa dugang kahibalo, pinaagi sa mga pulong sa Ginoo. Matoy pa sa niya, maayong hapon, Pastor, salamat sa Ginoo nga nakaapas na pud sa live. Niya din si Sister TC Nobles Pineda, maayong hapon ni mo diha, Sister TC, o kumusta na mo diha, no? Niya sa din si Prince Tanjay, blessed evening, Pastor Chris, o mga kapaglaom. Niya din si Ike Kadagat, watching here in Don Carlos, Bukidnon. Maayong hapon sa Don Carlos, maayong hapon usab. Diha sa atong district pastor diha, no? Si Pastor Swanner, o usab sa DXGT, uban sa atong mga kaigsuonan diha. Kay niya sab ni si Rovic Balyarta Japay, niya sabi ni si Janero, bawal ba magminyo ang paryente nga tagtulo o tag-upat? Bawal ba magminyo ang paryente bisan og layo nga pagparyente? Salamat, Pastor. Actually, Igsoon, mauni, naidaghang karon nga minyo nga mga paryente gila. Okay, pero gitawag na to og lagyo na, nga gitawag na to og pagkaparyente. Ang gingon sa Biblia din ni Igsoon mo ni. Atong basahon na. Leviticus 18, versikulo 7. Okay? Walay bisan kinsa kaninyo nga magduol sa bisan kinsa nga haduol nga kabanayan aron sa pagbukas sa ilang pagkahubo. Kung imo ni siyang basahon Igsoon sa gitawag na to og bisan kaning gitawag na to contemporary version, nagisgot nyo ganing close relative ang term ani Igsoon. Sa ato pa, duol nga kabanay. Pero kung layo na Igsoon, wala tayo nakita nga problema, wala tayo nakita sa bersikulo sa Biblia nga dili magminyo ang lagyo na nga parinti. Bueno na tayo, caller, go ahead, palihog. Mayong hapon, Pastor. May hapon na sab. Anara ko'y pangutana. Doon na, pinibitaw nga kuan, matapos nga mabago na ang kalibutan, doon na ba isikot sa Biblia nga lifestyle, kung saan lifestyle sa mga tao? Nabaygi sitar ang Biblia? Mahitungod kung sa lifestyle sa mga tao? Sa Okay. bago na kalibutan. Mubatin ako? Dili lang na karon Igsoon. Sukad pa gina sa pagtukod sa kalibutan. Kanang gitawag na tog idinik. Diya ba sa iding nga mga pagkaon ba? Ang original nga pagkaon Igsoon, kung imong tan-awon ang Genesis, no? Genesis kapitulo 1, versikulo 29. Mao magini nga pagkaon. Okay? Nagingon. O gihatagan ni Adan, okay, 20 ano to? Okay, dos man di ako na obre. Versikulo 30 sa Genesis 1. Og sa tanan nga mananap sa yuta, og sa tanang langgam sa kalangitan, og sa tanang butang nga nagakamang ibabaw. Okay? Sunod, gihatag ko ang tanan nga balili nga lunhaw aron ilang kanon og mahimo kini. So imo makita Igsoon nga mga nuts, mga liso ang original nga pagkaon nga giandam sa iyang katawsan, so wala pa mahulog ang tao sa sala. Mao na ang gitawag natong original. Gidugang na lang Igsoon ang gitawag nato og utanon or vegetable. Dito sa Eden, so wala pa mahulog ang tao sa sala, mauto akong ginganlan nga magpagkaon. Human ang tao nahulog sa sala, gidugang ang vegetable. Okay? Now, na disturbo lang na human sa gitawag na tuog lunop. Muna nga, kinahanglan balik ta sa gitawag na tuog original nga pagkaon. Kanang giingon bitaw sa sinulatan sa Spirit of Prophecy nga mato pa niya step by step, no, nga hinay-hinay sa pagbiya sa pagkaon sa gitawag og karne, no? So, ingana ang ato kalabuton Igsoon. Pero kung pananglitan sad nga wa ka nag-vegetarian, wala sad ka nakasala. Wala sad ingon nga
nawala na ka o na backslide na ka. Okay? Kini siya nga tambag igsuon, matod pa ni Ellen White, those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will be eventually be done away. Kanang word nga eventually, hinay-hinay igsuon. Among those, wala na yung all. Yung ingag all, sa ato pag required yun ang tanan. Pero pa yung among, meaning naib mga pipila. So gitambag igsuon nga, kumay mo, balik ta sa pagkaon nga nalatid sa balaan nga kasulatan. Pero kung mukhaon man ka og manok, kaon man kag baka, wala sa tanaingon nga di nakamaluwas, wala sa ingon nga dili na makasala ka kung makaon kaniya na. Paday Nixon. Ang sa ito pa, Pastor, ang mga negosyo, mga building, mga gwapong kuan, mawala ba ne? Kaning mga building, mawala ba ni siya? So atong tanawon ng Biblia. Jeremias Kapitulo 4, atong tanawon, aron na Biblia ang atong ipatubag igsoon. Jeremias Kapitulo 4, sa iyang versikulo 23, ngadto sa 26, atong masahon. Yeah. Mo ni nahitabo sa katapusang adlaw, no? Nagyon dinhi. Gitanaw ko ang yuta, og ani akaron, kini awaaw, og walay sulod. Og ang kalangitan, og sila walay kahayag. Gitanaw ko ang kabukiran, og ani akaron, sila minglinog, og ang tanang kabungturan, mingirog ngantunganhi. Grabe ni nga linog. Dis kagayan di oro, gabi galinog man og 6.1 ba to na di na ko maricol. So, nangakuratan ang mga tao. Ako, nakamata ko. Pero, kini nga linog, igsoon kulba. Kaningon din niyo, gitanaw ko ang kabukiran og ani akaron ni ini ming linog. Og ang tanang kabungturan ming irog ngadto ngani. Grabe nga linog. Mga gubag ang building diri. 25, gitanaw ko og ani akaron walay tao og ang tanang nga kalanggaman sa kalangitan nga lagi. Nganong walay tao? Kaya ang mga tao ni ini igsoon nga mga daotan na nga matay na. Ang mga matarong ani gidala na sa langit. Katong gisaad di Ginoong Hesus nga dili magkaguol ang inyong kasing-kasing tumuo kamo kanako, tumuo sab kamo sa amahan. Sa balay sa akong amahan adunay daghang palay-pulianan. Lakturon sa putong pagistorya nagyon ni siya, kun diin gani ako ato usab kamo. So, sa pagsaka ani sa langit igsoon, mao ni ang kahimtang sa yuta. Gitanaw ko og aniya karon ang mabungaon nga uma nahimong kamingawan og ang tanan nga syudad didto nangalumpag sa presensya ni Jehova. Tanan syudad nangalumpag sa presensya ni Jehova. So pangutana ka, na apil bang mga building dinhi? Syudad gani. Imposible makay syudad walay building. Pumagani nga kanang ubang pagtulunan sa GW Exxon, imo makaplagang kani mga building diri ilan na nangyangkon nga sa panahon Cross Millennium tudlo-tudlo asa nga building ay ilang gusto, pero sa Biblia igsoon tanan nga syudad nga lumpag sa presensya ni Jehova. Balik kani Igsoon. Abayan sa panghunahon na pastor sa kuan sa mga tao nga karon manggod ang mga hunahon na di man sa pagunta no malisyoso manggod wala bakit sa bagong kalibutan Sa bagong langit o bagong yuta Igsoon? Yes. Ano yung mga mawalang pagiging malisyoso sa mga tao? Igsoon mo ni. Kining pagkadautan igsuon, kining mga butang nga na-practice nato ni, dili gid unta ni mahitabo kung wala ang yawa. Ngano nga kahitabo na igsuon tungod sa yawa? Imagine nimo, sa wala pa ang yawa igsuon, okay? Nga makapenetrate ni Adan og ni Iba, wala na sa unahuna ni Adan og ni Iba. Pero sa diya nga yawa nakapenetrate igsoon, ang tao nagapakasala. Mumagani nga si Satanas dinhi sa Biblia sa sulat ni Juan 8 versikulo 44 nag-ingon diri mo ni ang nakasulat diri Juan kapitulo 8 sa iyang versikulo 44. Kamu gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa og ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa pangibog sa inyong amahan. Unsa? Pangibog na igsoon kanang imong gipangutana karon. Siya maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan og siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakat niya siya magasulti tukma sa iyang kagalingon kinaiya kay siya bakakon man og amahan sa bakak. So dinhi igsuon na ang tao nahimo siya nga patay. Okay? Patay sa sala.
Mumang gani nga kung gusto ka, mubalik ka kang Ginoong Hesus, you must be born again. Matao pag-usab. Nganong matao pag-usab? Kay ang imong daan pagkatao, gilubong sa tubigon nga dapit. Pinaagi sa bautismo. Roma, Kapitulo 6, versikulo 3, ngadto sa 5. Ikaw nalibasa niya na. So, human nga ikaw na bautismuhan, naa ka sa gitawag na tugbag-o nga pagkatao. Og naa na lang di kay mga pagsulay, na kay tentasyon, kay buhi pa man ang yawa. Pero kung wala na ang yawa igsoon, bag-ohon sa Dios ang tanan. Mismo pa ang langit ug ang yuta. Babasa na to na sa Isaiah 66, babasa na to na sa Revelation Kapitulo 21. Balik ka naman, Igsoon. Salamat kayo, Pastor. Marata. Kaya daghan salamat, Robin Fabia sa Compostela Valley. Okay? Okay, arita sa mga dinis sa text. Na dinis si Nits BBQ, question, maayong hapon, Pastor. Bakit minsan na lang kayo nag-live? Sige man tag-live zone. Wala lang ta ka-live atong Thursday kay kaduha ra man ta mag-live sa usa ka semana, ang Tuesday o ang Thursday. Okay? So wag ta ka-live tong yagin Thursday tungod kay natay gitambungan nga theological forum didto sa Ayas, Cavite. Okay? Niasab din si gitawag na tuog ni Dagan. Si Jerome Bidoy Padilla, mayong hapon, Pastor, naalang ko ipangutana ka ng giingon ni Kibs. Ito na lang Kibs, di na natin ispilingon tanan. Nga siya ang puli ni Ginoong Hesus, maluwas pa ba na inig-abot sa hukom? Daghan salamat watching from Sambuanga. Wala man ko kadungog sa iyang wali igsoon nga nag-ingon siya, nga siya ang puli sa Dios. Wala ko kadungog. Ang akong nadunggan mo ni, siya ang anak sa Dios. Dili anak nga gisgutan sa Biblia igsoon nga is letter A nga small a ha. Word ignon ta lang son. Is O-N nga ang S small letter S, small letter O og N. Kung dili capital S ginang iya ha. So diha adunay diferensya sa gitawag na tog theology sa pagsabot. Pero kanang pag-ingon nga puli, nako nadunggan puli sa Dios, kining dako nga simbahan, kining sa gitawag na to og RC natay nabasa diha. Bueno, dagan salamat niya na Exxon. Niya din si Kinuriano ni. Mayong hapon, Pastor, watching Mandawi, Cebu City. God bless. Niya din si JB. Niya din si Daniel Alipuyo. Mayong hapon, Pastor, maayong pagpaminaw diri sa boarding house kauban ni Baynoy og ni Cruz. God bless this program. Nasa din si Nits, okay? Niya din si matupan ni Nits, maayong hapon, Pastor, back. Okay, ako rin nabasa ganina. Nagsibog magud siya. Boy, no, natay caller, go ahead, baliyog. Kiling hapon, Pastor. Mayong hapon, usab ni mo di Exxon. Kanang nakoy pangutana pa ba kanang palihog kanang pasabot sa lipas ka sa unang 1-5 Unang 1-5? Unang 5-8-9. Unsa bot patabotan ni Pastor? Unsa ka nang sa Juan 5, 8 og 9. Atong masahon na? 8 og 9. Kay tuluman ang nagapamatuod niini nga mao ang espiritu, ang tubig, ang dugo, kining silang tulo nagkauyon. Iapil na natong City Exxon, City 8-9. Og ang espiritu mao nga nagapamatuod nini kay ang espiritu mauman ang kamatuoran mo na sa City og sa 8 kato atong gibasa. 9. Kung ang pamatuod gikan sa mga tao, ginadawat nato ang pagpamatuod nga gikan sa Dios. Labaw pa niini kay ang pagpamatuod sa Dios mauman kini nga siya nagapamatuod nga mahitungod sa iyang anak. So atong makita din higsoon nga na gitawag na to adunay gipasabot diri nga adunay tulo ka persona. Gani kung imo basahon ni sa King James Version sa 1 John chapter 5 verse 7 unang Juan 5:7 nagyon. For there are three that bear records in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Okay? So imo makita igsoon man siya there are three that bear records in heaven, the Father,
The Word, kinsa ng Word? John 1:1. Okay? And the Holy Ghost or Holy Spirit. And these three are one. So imo makita nga nakita nimo diha ang tulo ka persona sa usa ka pagka Dios. Balikan nimo igsoon. So, kana sa ato pa pastor, kani espiritu persona ni pastor. Yes, persona na. Nganong persona igsoon? Tungod kay na sa ipagbati. Usay naguna-una mangguguban, basta persona gani naiunod og naibukog. Dili na muwarant nga logic ison. Kay kumingon ta nga ang persona adunay unod og naay bukog, ang baka di ay persona di ay. Kana may unod og naay bukog. Kabayo na unod og bukog di persona di ay. So ang nakapersona igsoon dili ang unod, dili ang bukog. Ang nakapersona igsoon tungod kay naa say libre nga salabutan, naa siya pagbati. Atong bason, aduna siya pagbati. Efeso Kapitulo 4, versikulo 30, mao ni ang gipahayag sa Biblia. Na siya pagbati igsoon, ang tao na pagbati, ang bata na pagbati, ang babae na pagbati, ang lalaki na pagbati, ang Espiritu Santo na ay pagbati. Atong basahon. 4:30 na yun. Og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ayaw ninyo sakita ang Espiritu Santo. Pag-ingon sa Biblia ang ayaw sakita, unsay may ibut pasabutan na? Masakitan dahil siya. So aduna di asyay gitawag na tuog pagbati. Nga diin imo makitaan dinhi sa balaan nga kasulatan. So persona siya igsoon. Go, padayon igsoon. Okay, salamat kay pastor. Sabta na inaw pastor. Salamat kay kumikas pabot. Dagan salamat igsoon. Gawas anang naay persona igsoon, mutudlo pagid na siya. Okay? Unya mo pasabot pagid na siya. Ato basahon. Juan Kapitulo 14, na igisgutan din sa balaan nga kasulatan. Okay? Bisag din hilanta sa Kapitulo 14, versikulo sugod na lang ta dis 15 igsoon aron na masayo na to pagpangita, paglukit. Nini nga mga punto ha. Adunay gipahayag ang balang kasulatan sa 26, 15:26. Apan inig-abot unya sa manlalaban nga akong igapadala kaninyo gikan sa amahan ang espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa amahan kini siya mao ang magahimog pangpanghimatuod mahitungod kanako. Mo pamatuod igsoon mahitungod kang Kristo. Walay butang kining computer karon mo pamatuod ba ni sa kang Kristo? Dili. Kining cellphone mo pamatuod ba ni sa ako? Dili. Pero kining Espiritu Santo mo pamatuod sa amahan o kang Kristo nga gipadala. O gawas pa niya na Juan Kapitulo 16, versikulo 13 nagyon. Inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo. Kining lamisa, mutultol ba ni nato? Ha? Kining suga, mutultol ba ni nato? Dili. Ang mutultol igsoon na ay salabutan. Ang mutultol igsoon adunay, gitawag na to rasyonal lang, logical. So imo makita igsoon, kini nga mga punto nga atong ginasulti. Nag-ingon dinhi nga siya nga magatultol kaninyo ngadtos tibuok nga kamatuoran ka bueno, okay, salamat. So imo makita nga ang Holy Spirit na igsoon usa ka persona. Walay unod o walay bukog. Pero tungod kay siya gamhanan. Kay tungod siya gamhanan igsoon, pwede siya mopakita sama sa salampati Mateo Kapitulo 3, sa panahon sa pagbautismo kang Kristo. Sama usab sa kalayo, sa buhat Kapitulo 2, sa Pentecostes nga panghitabo. So imo makita nga, usa kini siya ka, gitawag na to gamhanan. Sama gyapon sa gitawag na to og Dios. Tungod kay atong nakaplagan, usa kini siya sa gitawag na tong persona. Dugang paigsoon niya. Sa unang Korinto Kapitulo 2, versikulo 10, adunay gipahayag ang Biblia diri. Kini ginapadayag sa Dios kanato. Pinaagi sa Espiritu. Kay ang Espiritu nagatugkad man sa tanang butang lakip sa mga kahiladman sa Dios. Ha? Ang Espiritu Santo igsoon
mutugkad sa kahiladman. Mutugkad igsoon sa mga butang nga diin dili matugkad sa manulunda og tao. Nga naman, walay lain makatugkad sa Dios. Dios na gihapon. Ha? Naababay mo tugkad sa Dios? Nga tao, manulunda o unsa? Wala. Ang Espiritu Santo, mutugkad igsoon. Okay? Sa dili matugkad sa manulunda, mismo pa ang yawa, di katugkad. Pero ang Espiritu Santo, makatugkad sa kihiladman. Versikulo 11, atong tiwasan sa magbasa. Kay kinsa bang pagkatawhana, ang nasayod sa mga huna-huna sa tao, gawas sa Espiritu, nga niining tawhana, anining tawhana. Maingon man usab, walay bisan usa nga makasabot sa mga huna-huna sa Dios gawas sa Espiritu sa Dios. Ha? Tiya mo na, walay makasabot sa huna-huna sa Dios gawas sa Espiritu sa Dios. Mismo si Lucifer, dili makasabot sa huna-huna sa Dios. Mismo si Lucifer, dili makatugkad sa huna-huna sa Dios gawas sa Dios lamang. Okay? 5 minutos ang nabilin alang matapos ang atong programa. Okay? Daghang salamat na Igsoon na imong gipangutana usab. Niya din si Bong Zuniega, maing hapon nimo dia Brad Bong, uban sa imong tibuok nga pamilya og sa RFM Mabinay. Niya sab din si Ephraim Jess Biasong the Sikan. Good eves, Pastor, watching from Iligan City. Niya din sab din si Shibari Vilyases Ricanya. Niya sab din si Bert Renz. Good evening, Pastor, watching from Hasaan. God bless always this program. Niya din si gitawag na to og Mike ay Kadagat, maayong gabi Pastor, human sa kaluwasan. Ang tao ba naapabay tendensiya nga matiguwang. Okay? Igsoon nga ni. Si Adan, kabalubiyata, 930 ay namatay. Pero niagi siya kamatay nigsoon, human ang tao nahulog sa sala. Okay? So, imo mahibawan nga kung wa pa mahulog ang tao sa sala, ang tao dili mamatay. Gani na ay naghulagway diri igsuon, dini sa Isaias kapitulo 66, versikulo 20. Tanaw na to Okay? Nag-ingon dinhi. Usa ni siya kahulad pamulong nga atong kakwaan og konklusyon. Kung unsa man nga konklusyon igsoon, atong masabtan pinaagi sa pagkasulti ni ini nga mga gitawag na to og pulong. Okay? 65, versikulo 20. Wala na unyay bata nga sa pila lamang kaadlaw ni usa ka taong tigulang nga dili matugob sa iyang mga adlaw kay ang bata mamatay sa usa ka gatos nga tuig. Kinang usa ka gatos ka tuig gitawag pa siyang bata. So imo mamatikdan usa na siya ka figure of speech nga buot pasabdot igsoon nga dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Ang usa ka gatos gitawag pagyapon siyang bata. Laktod nga pagkasulti, dili ka dito ingon nga matiguang kay once nga matiguang ka igsuon, kulang na kag calcium, matiguang ka igsuon, halap-halap na imong pananaw, matiguang ka igsuon, adunay gitawag na tug bungol-bungol na. Mamangani nga matud pa sa Facebook nga ako nabasa, ngano kunong naay 20% nga discount ang mga kuan tungod kay dili naman makalaag kayo ang mga senior gawas ato mga baskog pa. Okay? Muna taga 20%, I don't know. Pero sa ako nakita, Igsoon, pribiliyo na gigihatag sa atong gobyerno ngadto sa atong mga Igsoon. Bueno, daghang salamat, Igsoon. Niya din si Bert Rins. Niya din si Dave Reed. Okay, good evening, Pastor. Watching from Magsaysay, Misamis Oriental. Niya din si Ronron Rams. Pastor, pwede ba ta makahukom sa mga tao nga gabugal-bugal sa atong Dios? Pwede ba ta pamadlong, Igsoon? Okay, gamita ang Biblia. Kaya kung ikaw magbugal-bugal, kung ang Biblia, adunay gipahayag dinhi ang Biblia igsoon, tanaw na to unsay nakasulat sa balaan nga kasulatan. Pabibyo kapitulo 1, nag-ingon dinhi. 1 gitawag na to og bersikulo 24-25. Nag-ingon dire. Tungod kay ako nagatawag og kamuming balibad, akong gibayaw nga akong kamot og walay tawo nga nagtagad. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga mga tambag og dili buot. Sa akong pagbadlong, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. So basahan ni nga balaan kasulatan igsoon aron mawarningan sa sila. Aron sa panahon sa pagpadudya, walay usang mingon nga wala man ko nahibalo ni ana. Kay niasab dinhi si Jerome Bidoy Padilla. Kay katong ganina ay ako naman siyang gitubag no.
Niadin si GB, niadin ni si Daniel Alipuyo. Okay, di man nato ni mabasa tanan igsoon kay pertin daghan na dinhi ang gipang butang diri igsoon. So, sorry lang kay sa dili nato mabasa. Niya Janero, bawal ba magminyo ang paryente nga okay, ako na yung gibasa ganina, no? Okay, si nadini si gitawag nato Prince Tanjay, blessed evening Pastor Chris og mga kapaglaom. Okay? So, balita igsoon. Katong sa gitawag na to ganina nga gisgutan ang 2 Pedro 2:4. Okay? Unya sa 2 Pedro 2:4 kay wala man nato to siya matibawas sa pagtubag kay maabtan man ta sa mga cooler igsoon. Kining word dinhi nga imperno, bueno, nagsinyas na ginang atong kauban dinhi sa Hope Channel nga time na. Di ta pwede mo lapas igsoon kay naay programa nga sunod sa ato dinila sa ako na lang pangusta no sa ato nga mga naigsoon na sa Amerika tama ni Mr. and Mrs. J. Salcedo, Mr. and Mrs. Jag Bautista uban sa Bakersfield nga mga kaigsuonan og usab ni Bong og usab sa kang Rex Gonzaga, sister and brother Rex Gonzaga og tanan nga mga kaigsuonan buino dinhi lamang sa Hope Channel kay Andero City sa ngalan sa mong station manager, communication director o sa division usab. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan mao ray angay nga mabuhi magamputa. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin among gikalipay nga ikaw nagkuyog sa matag usa kanamo. Lord, panalangin ang tanang mga OFW sa tibok nga kalibutan, ilabi na usab sa ilang mga pamilya nga naa dinhi sa Pilipinas. Panalangin ni ang mga kadagkuan sa tibok nga kalibutan. Tuguti Diyos nga ikaw magalikay, magaiway ka na mo o giandam kami niya anang pagdaog sa miling kalag. Amo ni gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless ang tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.